Ano ba? Tampan siguro. Ganito yung langob ba? Langob! Langob! Liro na. Ano man yan? Hello mga uncle, naday may karon sa Barubo, mangisda na may kay wala may panginabuhi, luoy na kaayo. Mahal na kayong gasolina, mana lang may mangisda na lang yan eh. Nami karon sa tunga-tunga sa dagat. Nami sa mga fish kids dire, ang ilang buhi dire iho. Baby shark. Oh no! Mon unsi panagat anak nila. Nay mo nakita ni Bukan? Wala. Magkali mo pansak man dila bro. Makita ko ano sa book dira ba? Ay wala man. Dire man sa gawas ang dag. Kahit. Hoy. Mga kati. Nauna do ba? Ano man yung kati sila? Nagani. Kati sila. Kurang di daw. Sila? Nagkakaroon. Kurang di. Touchdown. Do, tanaw do kay. Hello guys. Oh, hello guys. Welcome to my vlog. Gini akan ni. Tuyok pa. Adun. Dito ka. Sama ka na. Ay, pusing-pusing kay video ni. Nagpusing-pusing naman. Kaging na lang ka diya.
Hello mga uncle. Turtle Island na, Turtle Island. Turtle Island, natulog ang turtle mga uncle. Sila ay available cottage din ng uncle worth 400 pesos. Then kung gusto mo mag overnight, pwede po itong magkalagpin. Hey yo! What's up mga uncle? Ade mi karon sa Barubog, Afghan Island. Ditabok mi dire biya pambot. Kung na may pambot mas maayo kay libre. Kung wala may pambot pagpalit. Pagkatabok dire pila ito Bert? Pila toy Bert? Pila toy ha? 2,000 good for pila yung masa Napulo ka tao 2,000 sa isa ka adlaw magpahatod magpaguha mo og pambot. Mas maayo magpalit na lang mo. Kay barato ra sa Shopee. Salamat Shopee. Okay kayo diri mga angel. Ang iyang buhangin. One eternity later.